kung dili ka manuktok. May mga igsoon, makita nato nga sa tanan nato mga pagkabuhaton, nagkinahanglan gyud nga dunay initiation. Men, dili ka matagaan kung dili ka mangayo. For example, nangayo ka og bersikulo nga muhaom sa imong kahimtang karon. Men, kung dili ka mangayo sa mga igsoon nga sa dunay kasayuran, dili gyud matubag ang imong desire. Dili gyud matuman ang imong gipangayo. Men, for example, daw na kay ka. Men, wala ka kabalo sa mga bisikulo mga kadasig nimo. Kung dili ka muduol og sa kay suon, kung dili ka muduol sa pulong, men dili gid ka masayod sa imong gikinahanglan. So dahil ko na katong Ginoo mga igsoon, nga nagkinahanglan gyud nato makita, nga nagkinahanglan ta nga muduol, nagkinahanglan ta nga buhambo nga nasa ating Ginoo. So, dahil ko na katong Ginoo mga igsoon, nga sa pag-read through nato meaning message mga igsoon, makita nato nga mubuhat man ang atong Ginoo. Makabuhat man ang atong Ginoo. Pero nagkinahanglan siya sa initiation natong mga tao. Men, kani hingon ang mga sa religion nga buhat daw kay kabangan mo ikaw. So yung mga igsoon, nagkinahanglan una ta nga muduol nga nasa atong Ginoo ay hata nga matabangan. Kung saan man pagtabang sa atong Ginoo, sa siya nga nagkinahanglan ta. Nasayod siya nga doon na tayo gitinguha. Pero kung saan man niya paghatag, kung wala nato pangayuan nga nadiya. Men, so dahil yung atong Ginoo mga igsoon, may nagkinahanglan din natong pangayoon ang mga butang nga atong ikinahanglan. Nagkinahanglan din natong pangitaon ang mga butang nga gusto nato makapagan. O nagkinahanglan butang nga manuktok kung butang nga